VOC Outreach Videos. Ang ngalan ni ining leksyon sa kasaysayan sa Biblia mao ang sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang tanan. Kini nagikan sa Biblia Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3. Aniya ang tinuod nga istorya sa kasaysayan o leksyon gikan sa Biblia. Ang tanan tinuod ug kini tinuod nga nahitabo. Dili kini himo-himo lang. Hunahuna ang usa ka panahon sa wala pa nahimo ang bisan unsang butang, bisan ang mga tawo, mga langgam, mga kahoy o ang langit. Kinihilabihan kangit-ngit og hilom, sama sa usa ka kwarto nga ang tanan nga suga gipalong. Parehaan ni nga itong na screen. Ingon ana pa na sa sinugdanan. Aniya ang usa ka summary sa paghimo sa Dios sumala sa gisulti sa libro sa Genesis gikan sa iyang Biblia. Nga mao ang pulong sa Dios. Sa sinugdan, gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta. Dili milyon-milyon ka tuig ang milabay, kundili pipila lang ka tuig ang milabay. Wow, wala man ko kabalaana. Ang atong Dios sukad pa sa sinugdan, nagbuhat sa tanan nga atong makita. Iyang gihimo ang mga langit ug ang yuta. Iyang gihimo ang tanang bituon, atong adlaw, mga planeta, ug bisan ang yuta nga diin kita karon. Ang Dios adunay katuyuan. Karon uban sa tanang kangit-ngit ug tubig nga iyang gihimo na, ang Dios misulti ug miingon. Himo nga adunay kahayag. Og bang! Sama ni ana ang kahayag anaa bisan asa. Iyang gisugdan ng iyang bag-ong binuhat. Gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw ug iyang gitawag ang kangit-ngit nga gabii. Gitugutan usab niya nga adunay gabii ug buntag. Mao kini ang unang adlaw sa paghimo sa Dios. Ang sunod nga gibuhat sa Dios kay nindot gayod. Kay balo ba ka parehaan ang usa ka gubot nga kwarto nga ang mga butang anaa bisan asa? Kana nagpasabot nga kini dili organisado. Bueno, gusto na karon sa Dios nga magsugod sa pag-organisar sa iyang mga binuhat. Ang Dios miingon. Himuan nga naay usa ka hawan sa tunga sa mga tubig aron sa pagbulag kanila. Mahimong mangutana ka, unsa ang hawan? Aron masabtan nimo, hunahuna kini ang atong langit. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon pag-usab. Mao kini ang ikaduhang adlaw. Karon ang mga butang nindot na gyud. Unya misulti ang Dios ug giusa ang mga tubig sa ilalom ngadto sa usa ka dapit ug iyang gipatungha ang uga nga yuta. Iyang gitawag ang uga nga yuta ang atong kalibutan ug ang katubigan nga iyang natigom iyang gitawag nga dagat. Busa karon napurma ang atong kalibutan ug yuta ug ang dagat ug kadagatan. Apan walay tanom mananap sa yuta. Tag-ana, unsay iyang sunod nga gibuhat? Nahimo siya sang chicken nugget. Dili chicken nuggets. Nagimo siya og duaan. Dili sa dulaan. Naibalan ko, nagimo ba siya'y tanom? Oo, sakto ka na. Atong paminawon ang sunod nga gisulti sa Dios. Ang Dios miingon. Himuan nga ang yuta magtubo og nagkalain-laing mga tanom, mga kahoy, ug mga bulak uban sa lain-laing mga prutas ug himuan nga sila mamunga ug magliso alang sa daghan pa nga mga tanom sa umaabot. Nindot gyud kaayo, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon. Mao kini ang ikatulong adlaw. Unya, ang Dios miingon. Himoa nga adunay mga kahayag sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi ug himoa nga sila usab ang gamiton sa ilhanan sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug mga tuig. Sa dihang misulti ang Dios, kining tanan nahitabo. Ang ubang mga bituon daghang light years ang gilayon, nga nagpasabot nga sila layo kayo. Apan ang Dios nagdala sa kahayag gikan sa mga bituon ug mga galaksiya padulong sa atong nahimutangan karon, aron atong makita sila. Daghan sa mga gihimo sa Dios kay gihimo na sa ilang mature stage. Tinuod kini sa tanan nato makita sa kalangitan sa kagabion.
Niining panahona, gibuhat usab sa Dios ang adlaw aron maghatag kanato og kahayag sa adlaw, ug iyang gibuhat ang bulan aron maghatag kanato og kahayag sa kagabhion. Gihimo usab sa Dios ang bulan nga 400% nga mas gamay kaysa adlaw ug gibutang kini nga 400% nga mas duol sa yuta. Gihimo kini niya og tuyo, dili katutugma-tugma lang. Tungod niini, usahay makakita kita og mga eclipse diin ang bulan nagtabon sa kahayag gikan sa adlaw. Pero kinahanglan nimo magsuot og special nga eyeglasses aron makatan-aw ka og eclipse aron mapanalipdan ang imong mga mata. Ug nahibalan ba nimo nga ang bulan mao ang nagkontrol sa pagtaob sa kadagatan ug paghunas niini? Wow! Really? Oo, kung wala kini ang yuta mo baha gyud kanunay. Niining tanan aduna na kitay oras, aduna usab kitay mga adlaw, mga bulan ug mga tuig. Mao kini ang paagi nga nahibalan na nato nga panahon na sa pagtanom sa atong mga tanaman o kung kanus ang mga andam alang sa tingtugnaw nga bulan. Dili tanan sa kalibutan adunay tingtugnaw. Ang uban init ug init lang ang panahon. Dili ba kani katingalahan? Mao gyud kana. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon. Kining tanan gibuhat sa ikaupat nga adlaw. Anaa na kitay kalibutan nga puno sa yuta ug kadagatan. Kita adunay nindot nga kalangitan sa ibabaw nga napuno sa atong adlaw ug bulan ug milyong-milyong mga bituon, mga planeta ug mga galaksiya. Apan, wala pa nahuman ang Ginoo. Unsa sa imong hunahuna ang sunod nga himuon sa Dios? Nahibaw-an ba nimo? Karon nay mo siya sing chicken nuggets. Ganahan gyud kayo ka sa chicken nuggets. Pero dili chicken nuggets. Unsay sunod niyang gibuhat? Oo, panahon na aron puno ng kadagatan ug mga isda, mga balyena, mulbog ug uban pang mga klase sa kinabuhi sa dagat. Ug panahon na nga puno ng kalangitan sa tanang klaseng mga langgam. Gibuhat sila nga dagko na daan aron makahimo sila og mga bata nga makatabang sa pagpuno sa kalibutan. Di ba kahibalo ka mo nga adunay daghang mga isda sa kadagatan ug adunay daghang mga langgam sa tibuok kalibutan? Sakto na kana sa ikalima nga adlaw, di ba? Yeah! Daghan na kana, di ba? Karon panahon na sa ikaunom nga adlaw. Unsa pa kahay kulang? Ang mga hayop di ay, mga insekto ug ang mga tao. Ang Dios misulti og mohimo usab niadtong tanang butang. Mga baka, kanding, baboy, iro, iring, alibangbang ug bubuyog ug bisan ang mga dinosaur. Ang tanan gibuhat sumala sa iyang kapareho, pero may kulang gihapon. Unsa ka kini? Kita, mga tao, gitawag nga mga tao. Sa makausa pa, ang Dios misulti ug ang tao mitungha. Siya miingon, Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. unya iyang gitugutan ang mga tawo nga adunay kamanduan nga sa ato pa magatiman ug magbalantay, ibabaw sa tanang isda sa dagat, ibabaw sa mga langgam sa kahanginan ug ibabaw sa tanang butang nga nagkamang sa yuta. Gihimo sa Dios ang mga tawo sa iyang kaugalingong dagway, lalaki ug babayi. Iyang gisultihan ang mga tawo nga magmabungahon ug mudaghan nga nagpasabot nga magsugod og daghang pamilya ug pun-on ang kalibutan. Maghisgot pa kita mahitungod sa unang lalaki o babaye nga gibuhat sa Dios sa sunod natong leksyon o istorya sa kasaysayan. Ang Dios naghatag sa mga tao ug sa mga mananap sa tanan nga ilang gikinahanglan aron mabuhi, daghan silag makaon ug tubig nga mainom. Ang tanan nga ilang gikinahanglan ang Dios naghatag kanila. Atong basahon sa Biblia, Genesis Kapitulo 1, versikulo 31 hangtod sa Kapitulo 2, versikulo 3. Atong mabasa kung giunsa kini paghuman sa Dios ang iyang pagbuhat. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gihimo, ug gitan-aw, kini maayo kaayo. Dihay kagabhion ug dihay kabuntagon, mao kini ang ikaunom nga adlaw.
Busa ang kalangitan ug ang yuta na human na sa pagbuhat ug ang tanang panahon niini. Ug sa ikapito nga adlaw, gihuman sa Dios ang pagbuhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gihimo. Ug gipanalanginan sa Dios ang ikapito nga adlaw ug gibalaan kini. Tungod kay niini mipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gihimo sa iyang pagpamuhat. Mao kadto ang katapusan sa ikaunom nga adlaw. Gibuhat sa Dios ang tanan sulod sa unom ka adlaw. Iyang gitan-aw ang tanan nga iyang nabuhat ug nahingang ha kaayo ug nakita nga kini maayo kaayo. Nindot gyud to, dili ba? Yes! Sa ikapito nga adlaw, nahuman sa Dios ang iyang buluhatonon ug mipahulay siya. Ang pagpahulay dinhi nagpasabot nga siya mihunong sa paghimo. Tungod kay mipahulay siya sa ikapitong adlaw, gipanalanginan sa Dios ang maong adlaw ug gibalaan kini, usa ka adlaw sa pagpahulay. Gitawag kini nga adlawng igpagpahulay ang katapusang adlaw sa semana. Maayo kayo ang Dios. Dili ka ba mooyon? Oh, yes! Atong tan-awon kung unsay atong nakatunan. Sa unang adlaw gibuhat sa Dios ang kahayag, adlaw ug gabii. Sa ikaduhang adlaw gibuhat sa Dios ang langit. Sa ikatulong adlaw gibuhat sa Dios ang yuta, dagat ug mga tanom. Sa ikaupat nga adlaw gibuhat sa Dios ang adlaw, buwan, mga bituon ug mga galaksi. Sa ikalimang adlaw gibuhat sa Dios ang mga nilalang sa dagat ug mga langgam. Sa ikaunom gibuhat sa Dios ang mga hayop sa yuta ug mga tawo, apil usab ang iring ug mga insekto. Sa ikapitong adlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanan niyang kabuhatan. Gibuhat ang oras. Kita adunay 24 oras alang sa atong adlaw ug gabii. Kita adunay 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ang Domingo mao ang unang adlaw sa semana ug ang Sabado mao ang katapusang adlaw sa semana. Isulti ang mga adlaw sa semana uban kanako: Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Isulti ang 12 ka bulan sa tuig uban kanako: Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Nindot kadto nga tinuod nga istorya nang hinaut ko nga nalingaw kamo niini. Dili na kinahanglan nga makita kung unsa gyud kahalangdon ang atong Dios. Oh, lindot yun! Hinumdumi, gibuhat sa Dios kining tanan tungod kay aduna siya'y plano. Salamat sa pagtan-aw. Palihog ayaw kalimti ang among sunod nga makapaikag nga yugto sa mga leksyon, sa kaysaysayan ug mga istorya gikan sa Biblia. Hangtod ni ana panalanginan ka sa Dios. Hey, don't go nowhere. If you have not subscribed, right now click this round circle of us and subscribe. Or click this playlist and see most of the videos that we have recorded. Or click this video we have recommended for you. Thank you for watching and God bless. See you next time. Bye-bye.